Bisan pa man sa among kahuyang, ikaw, Ginoo, nagdapit kanamo diha sa Kahiusa sa Eukaristiya nga among gikalawat karon. Ang imong tinguha ug pangandoy nga walay bisag usang mahimulag, diha kanimo tuburan sa kinabuhi nga among ipanag-amditan. Bisan pa man sa among kahuyang, ikaw, Ginoo, nagdapit kanamo diha sa Kahiusa sa Eukaristiya nga among gikalawat karon. Kalawaton namo ang imong lawas ug dugo, o Ginoo, nga imong gihalad sa altar sa krus ug SANTOSA kami KANUNAY. Bisan pa man sa among kahuyang, ikaw, Ginoo, nagdapit kanamo diha sa Kahiusa sa Eukaristiya